Usa ka Philippine Eagle na rescue sa duha ka rubber topper sa Makilala. Samtang klase-klaseng langgam na rescue usab sa mga residente sa Tulunan, Cotabato Province. Ani ang detalye. Na-rescue ni Joel Arumbo og pag-umangko ni ini kining usa ka Philippine Eagle. Naabtan sa duha nga ginatabangan kuno og tusik sa mga uwak ang agila sa gumahan. Busa ilang giabog ang mga uwak og gi-rescue ang eagle. Gidala gilayon nila ang 20 kilos nga langgam sa Barangay Hall aron i-turn over sa Department of Environment and Natural Resources. Samtang anaa karon sa pag-amuma sa DNR 3rd District Satellite Office sa Matalam ang unom ka mga klase-klaseng langgam nga na-rescue sa mga residente sa duha ka barangay sa mong munisipalidad. Mong mga langgam gilangkuban sa usa ka grass owl, Brahminy kite ug mga juvenile black-shouldered kite nga gikonsidera sa DNR nga endangered species. Wala inoy mga samad ang mga langgam gawas lamang sa usa nga dunay samad sa tiil agi sa hikot. Tambag sa DNR nga bawal mag-alaga sa mga hayop ug i-turn over gilayon kini sa otoridad. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.